Likayi ang tawong anad kaayo mo baliktad og istorya. Ayaw gyud patuli kay bisan ikaw pa ang sakto. Expert kayo ng tawhana mo baliktad og istorya. Naka-encounter na ba kag inganing klaseng tao? Anad kaayo mo imbento. Siya ang naisayop nimo pero balihon ka, maghimo-himog pang daot nimo. Bisan unsaon pa nimo explain anang tawhana dili gyud ka mo daog. Mas stress imuhang kaugalingon kung imuhang patulan. Kusog kaayo mo manipulate og istorya. Balihon ka, ikaw mahimong daotan. Unya, siya ang bida. Mag-recruit pa siyag mga tao, imarites ka nga ikaw ang daotan. Bisan klaro kaayo imuhang mga ebidensya sa iyang mga sayop nga gihimo nimo. Pero balihon gyud ka ana nga ikaw ang mahimong maot. Para dili ka may stress, likay na lang, ayaw patuli. Lain-laig batasan ang tao diri sa kalibutan, no? Dili pare-parehong panghuna-huna. Naay tao sarado ang ilahang utok, gusto sila kanunay ang sakto. Dili kabalo mo dawat sa ilahang mga sayop nga gihimo. Kaning tawhana, expert kayo mo manipulate og istorya, bisan siya ang nasayop pero ikaw ang iyahang balihon. Mahimo kang dautan sa mga tao tungod kay imarites ka niya. Ipalabas niya sa mga tao nga iyahang gi-recruit nga ikaw ang naay atraso. Kusog kaayo pa biktima, magpabida. Ayaw na lang patuli. Pasag di siya. Likay na lang para dili ka ma-stress. Ayaw sayangi imuhang panahon para makipagbangayan anang tawana. Dili gid na magpapildi. Sarado ang iyang utok, dili makadawat sa iyang mga sayop nga gihimo. Hilom na lang ka. Kay kanatanan, nakita sa kahitasan. Pasagdi ang panahon mo singil anang tawana. Wala na hinungdan sa imong kinabuhi. Magpailob na lang ka. Inhale, exhale. Igahin imong oras sa mga butang nga dili ka ma-stress. Protektahi imuhang emosyon. Imuhang panghuna-una para naa kay peace of mind. Kaya ang ending ana, moabot ra ang higayon, singlo na siya sa panahon. So amping, God bless.